Guess di lang, guess. Udah no, udah nakama tiyo. Akong kama. Ay tuma. Tiyo kama. Malakas yung mga kumpuni. Okay, guys. Abot ko dyan ko. Mama. Ano nang baboy? Tissue. Wala. Hello. Hello. Guess ko pukro. Malayo po. Ito, kulit na. Nung akong ka. Guess di lang, guess. Udah no, udah nakama tiyo. Akong kama. Ay tuma. Tiyo kama. Malakas yung mga kumpuni. Okay, guys. Abot ko dyan ko. Mama. Ano nang baboy? Tissue. Wala. Hello. Hello. Guess ko pukro. Malayo po. Ito, kulit na. Nung akong ka.